Tuba! Ah, naunsa namin taon ka ay! Dagan pagkita gudlingan niya, may inabalik ang tuba! Tuba! Tubig man! Anong tuba man ang imong giingon? Kapungol lang ka na, buta pa, kapungol pa ka. Okay, ayaw yun. Tubig pa ang imong giingon ni mo, kung sabi tuba. Oh, ganin niya! Tuba! Pero naman, tuba! Sa amin di tinood na! Tuba! Tuba! Sus ko! Usay tuba! Usay suba! Tubig! Bungol! Buta pa ka, bungol pa ka ng limala ka ko. Ikaw pungkol! Animal! Bumalos mo yung limala ka. Tera ko ng asap! Nakakasan nga punta. Uy, dahil may punta ano? Pre! Buka. Oh no! Parang bukake. Daraw. Kana. Tubig ba ha? Basin mo. Kana na kang tuba. May tuba di anak ko na unyar. Rapan ako na inon. Basin. Ana. Tubig ya gira tubig. Unsa?